Di ay pwede portahan ng chikuin dere. Karoon ka. Sama. Sugag ng tungana. Posible sige na mag-chikuin dere nga bukid man eh. Sama house baka ko no? Ako na ay posible sige chikuin namang naong muram na panagutay. Ati na di na chikuin. Apa ni bos? Sikuin anak, sikuin ang bukid niya niya sikuin lagi nih kay kuandron ganban pedong eleksyon. Dini mayo yung mga boss. Sikuin nga di ko mo to boss. Drive nga. Alang di kong driver man ko. Alang may dari mo. Bata ba mangga? Bata ko taon boss. Tataan ako boss. Taas. Bata ba kagahit? Ada ko taon boss. Lisensya. Lisensya ko taon. Wala ba ko lisensya nga rin boss? Wala kay konsensya. Kung paon di karon. Wala lagi boss. Namuwate ni mo ron. Bawal sa dukong tong bray batik naong. OR. Di pagawas. Sinuang maning kuan na. Pagawas ba OR. Di sa kay na chikuin dere. Imposible nga kaklaro na ni. Wala kay OR. Wala lisensya wa OR. Siyan. Wala siyan. Oh no. Siyan. Kami man kinahanglan CR. Kus kay ang bukid wala may kinahanglan lisensya. CR ba? CR ani motor CR. Oh CR. CR. Kira-kira murag ta na semua. Oh murag-murag. Sa inyo ha? Murag. Bilin-bilin manataon ni CR. Dari to rin. Wah, balik ka. Balik ka. CR. Karuan na pupos kay. Asaylo ka balik ka. Dito nagawa ibili ng motor. Oh no. Dito ko ni motor. Ibilin kita kolon mga. Dito ko ni motor ko. Ibilin. Dito ko ni motor ko magkuha ko siya. Ibilin. Ayo bos. Ibilin ba? Ay, asa. Ay, bilin. Kawan si Artes nyo kay. Si OR konsensya. Mana ko? Wala ba mi CR? Asam di kog CR ani din ay. Ratol mo sad ko atong ilang chikuin ko. Ni ditso mo sa kog lakaw. Asam tag CR. Agusto. Na ato CR sa kong silingan ako nilang tunong katon. Seconds later. Gago inyo mga tanga! Sus layo apa to? Kapuya. Abayo ani manglakto ko dari. Kini pwede kini ari kong manglakto dari. Dari. Oh no! Surah ni. Ya. Uy, apa? Uy. Tunggu ka. Isungog mo sa tuwan ni. Wa masaya balabal ning agi mo sakay lang tako. Angay. Tunggu ka.
kasi motor ni ngagi mo sakay na takong motor. Ako yan sa akong lakaw. Mga bakilid, dulhugon, tungason, sapa ako ng giyagyan. Ako yan sa ning chikuin na. Ay! Oh no! Katulan na yung mga sagbutar ba diri? Oh no! Karon pa man ko nagduda kung tawa ng pulis ba ka tunong ah? Naong lang daan mo ra matug dakunoy? Daya itakalay. Sir! Sir! Sunod! Magsikpuan ka nimo, sir! Sikpuan kayo mo, kalibang mo daan sa inyo, ha? Gago! Mga nang inodoro! Kalibang mo daan sa inyo, ha? Magsikpuan mo, kamo! Kami man hinon nyo! Masulasulo ng kalibang mo! Tapos kayo katuan! Anong ganda nga nang inodoro? Ingon mo ka, sir! Nakapuang itaw ni Moy. CR ba? CR sa motor o GOR? Anak ko, ako palit ako ng motora, wa may gibutang CR. Buang away. Compound ni, compound. Sus! Tapos na.